Mayong buntag sa mga anak sa Dios, especially sa inyo Covenant in Christ family na napunta aron sa pagpamati. Kinsa na ba andang mamati sa pulong sa Dios? May amen. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Praise God. Salamat Lord. Hallelujah. Salamat God sa imong pagkamaayo. Ready na ba sa ato ang church declaration? At ito sa atong church declaration, okay? Kaysa itong nakahinumdom or naamoy kuwan diha, pwede na tamag sugod. Amen? Praise God. At ito sa atong church declaration. Sabay ta, in the count of 3, 2, 1. Today, I receive all that Christ died to give me. His abundant life, limitless grace, boundless mercies, divine restorations of youth, and overflowing provisions. Today, I take hold of all God's blessings, healings, and miracles. Today, I surrender to see more of Jesus in His Word, transforming me from glory to ever-increasing glory and victory to overwhelming victory. As I now position myself to see His total salvation, by His grace, I will enter the promised land of the believer's rest and His glorious restoration. I proclaim that I am God's beloved, His highly favored child, His powerful servant, and His overcoming champion. And because I am blessed or overflowing, I will be a blessing to all. In Jesus' name, Amen. Do you believe that, church? Kanang imong ginadeclare, grabe na siya ka-powerful. Pulong na siya, pero makaingon ka nga, wow, grabe si Lord, kagamhanan. Mumanifest na sa mga kinabuhi. Kaysa diha, ngayon mo nang declare sa mong kinabuhi, imong nang ginatun-an imong sarili nga motuo sa pulong sa Dios. Amen? Praise the Lord. Okay. Di ta magalangan at sa atong pulong. Sa karon nga panahon, grabe ang panghitabo sa kalibutan, no? Makaingon ka ba nga, wow, naunsa naman ni Lord? Kakulba na ba? Kakulbahinam na ba? Kasi tibok kalibutan, mga igsoon, sa tibok panahon nga nataw ko ni kalibutan na karon pag gani nahitabo ng lockdown tibuok kalibutan. Dili lang kay isa ka nasod kun dili tibuok kalibutan gyud nagkagubot, nangahadlok tungod sa panghitabo sa kalibutan. Amen. Sa karon nga panahon dili ta angay mahadlok. Amen ba? Ilabi na sa mga tao nga maayo ang relasyon kay Jesus. Kaya nga naman, tungod kay miani siya sa kalibutan ug nagpakamatay nga naman aron ipahigawas ta gikan sa pagkabilanggo ngadto sa kahadlok sa kamatayon. Atong basahon ang Hebrews chapter 2 verse 14 ngadto sa 15. Ayan siya. Tungod kay ang gitawag niya nga mga anak sa Dios, mga tao nga may lawas ug dugo. Si Jesus mismo nagpakatao usab aron ihalad ang iyang kaugalingon alang kanila. Kay pinaagi sa iyang kamatayon, mapili niya si Satanas nga mao ang gigikanan sa kamatayon sa mga tao. Sa mausab nga pamaagi, giluwas niya ang tanan nga naulipon sa kahadlok sa kamatayon sa tibuok nilang kinabuhi. Amen? Gitawag ni Jesus og mamamatay tao si Satanas. Mamamatay tao siya gikan pa sa sinugdanan. O wala siya'y mabuhat para sa kamatuoran. Bakakon siya. Siya ang amahan sa tanang bakak in John chapter 8 verse 44. Apan ang iyang pinakaunang tuyo is dili ang pagpatay. Kaya naman, dili man niya madali-dali o patay. Kundili ang pagpangdaot. Ang gusto niya nga magpuyo og taas ug malipayon nga kinabuhi ang iyang mga sumusunod. Muni iyang plano. Kay aron unsa man? Aron iyang bugal-bugalan ug paantuson ang mga balaan ug taguan ang kahadlok sa impyerno. Ang gahom sa pagpangdaot o pagpanglimbong sa mga tao wala nagbasi kung unsa siya. Apan sa sala nga iyang ginadasig ug ang bakak nga iyang ginapanulti. Isa ka butang nga naglimbong sa karighanan. Kining gitawag og dili mapasaylo nga sala. Unsa dining giingon nila dili mapasaylo nga sala? Uyaw no? Dili mapasaylo nga sala. Na dili mapasaylo nga sala. Okay, many times na nato na ginatun-an kung unsa nang ginapasaylo dili mapasaylo nga sala. Dili sa kalibutan daghan kaayo. Natay ing gitawag og black magic, natay mga gitawag og witchcraft, pagpanunglo, curses. Mao ni ang magpaambak sa tao ngadto sa impyerno. Hallelujah. Mao ni ang bagtingan og pito sa kaway. Na isa ka makapatay nga nagiban. Mao ang gahom niya sa pagpanglimbong kanaton.
Ang pinakaunang bakak is ibayaw ng nato ang atong kaugalingon kaysa pagbayaw kan Kristo. Munang unang nga bakak usahay mo ingon siya nga ibayaw nato ang atong kaugalingon. Instead si Kristo atong ibayaw, moingon si Satanas, dili dapat imuha, dapat mo salig ka sa imong sarili. Pero nga ng Biblia, salig sa Ginoo, kaya nga naman naa sa iyaha ang kasiguruduhan, naa sa iyaha ang proteksyon, naa sa iyaha ang kaayuhan. Moingon ang Biblia, salig sa Ginoo, salig sa kaalam, kay siya ang mutabang sa imuha. Pero si Satanas ihang bakak sa imuha, ayaw pagsalig sa uban, ayaw pagsalig kung dili sa imuha lang sarili. Saligi imong sarili, ibayaw ang imong sarili. Kay diha ka maluwas, pero dili na tinuod igsuon. Kay ang tinuod mo salig ug atong ibayaw si Kristo. Si Satanas mo ni iyang pangandoy nga mo ni unahon sa mga Kristohanon karon nga ibayaw ang atong sarili. Kung kana nga nagiban makuha gikan sa iyang mga kamot, wala na gayud siya gahom sa walay katapusang kamatayon. Amen? Kung sa man ang nagiban, grabe, maunay gianhian ni Kristo. Nianhi siya sa kalibutan aron pagkuha ni anak nga hinagiban gikan sa kamot sa atong kaaway. Dito sa cross, sa pagbuhat ni gikuha na Jesus ang atong sala ug iyang gilara sa cross ug nag-antos para kanatong tanan. Sa diha nga nahitabo ni, dili nagayod maggamit sa kaaway ang iyang gahom sa pagpanglaglag, pagpangbiay-biay, pagpanglimbong o pagpakaulaw sa mga Kristohanon, sa mga anak sa Dios, kanatong mga katawhan sa Dios. Dili nagayod. Kay si Kristo ang nag-antos sa tunglo, puli kanato. Ang kasuko sa Ginoo gitanggal. Ang iyang kaluoy maoy atong taming. Si Satanas dili mo lampos batok kanato. Amen? Nga naman, kung imong tanawon gipildi na ni Kristo, iyahan ang gipakamat siyan dito sa cross, iyahan ang gidaog dito sa cross, alang kanato. Kay nga naman, iyahatang gimahal, iyahatang gihigugma. Amen? Pag human niini nga kagawasan, gikuha ni Kristo ang kalibutanon nga lawas. Tungod kay kung wala na, dili siya makasinati og kamatayon. Ang kamatayon lang sa anak sa Dios ang makalaglag kaniya nga adunay gahom sa kamatayon. Ang Biblia nagaingon, kay naa may dugo ug lawas ang iyang gipakamatyan, nagpakatawo pod siya. Gibiyaan niya ang gingharian sa langit ug gikuha niya ang kalibutanon nga lawas aron puy-an. Aron pinaagi sa kamatayon, magpildi niya si Satanas nga adunay gahom sa kamatayon. Ingon ang Hebrews chapter 2 verse 14. Natong namatay si Kristo para sa sala, gikuha niya ang makamatay nga hinagiban ni Satanas. Ang dili mapasaylo nga sala mo to'y gitawag lang dili mapasaylo nga sala. Okay. Kagawasan gikan sa kahadlok maoy tuyo ni Kristo sa pagbuhat niini. Pinaagi sa pagpakamatay, kita gipahigawas. Ug ang tanan may kahadlok sa kamatayon subject sa hataas nga pagkaulipon. Ingon ang Hebrews chapter 2 verse 14. Ang pagkahadlok sa kamatayon makapaulipon. Makahimo kanato nga maulawon ug luya. Kana bitong imong ginakondem imong sarili, kana bitong makaingon ka nga, uy, unsa man ni Lord? Dili man siguro to ang hayan. Mo nay makapaulaw sa ato, mo nay makapaluya sa tong pagpangalagad. Apan kung kahibalo ka nga ang Dios nga imong gialagaran, nga si Kristo nga nagluwas kanimo, gibayran niya tanan dito sa cross sa Kalbaryo. Siya ang nag-antos puli kanato. Mauna ang makapalaski sa imuha, mauna ang makapadasig sa imuha, nga magpadayon ka sa pagpangalagad, nga dili ka mahadlok even sa kaluhihon sa kalibutan, even sa coronavirus, even bisan unsa nga mga panghitabo sa kalibutan, dili na makapahadlok sa imuha. Kaya nga naman, ang Diyos nga imong gialagaran, matinud-anon. Ang Diyos nga imong ginasimba, mahigugmaon. Ang Diyos nga imong kialagaran naa nagkinabuhi diha sa imong sulod, nagpuyo diha sa imong sulod. Amen? Hallelujah! Praise the Lord!
Praise God. Okay, magpadayon ta. Sa dihang ang kahadlok sa kamatayon nalaglag, pinaagi sa pagbuhat sa sariling sakripisyo sa gugma, ang pagkaginapos sa kalaay, pagkadakog ulo, pagpreserba sa sarili, nabuak na, wala na naigsuon. Gibayra na ni Kristo. Unsa man, pagkaloyal, pagkabuutan, pagkamasinulundon, gawas no na ta, nga mahigugma sama kang Kristo. Si Kristo grabe ka mahigugmaon. Si Kristo grabe ka matinumanon. Si Kristo grabe ka maalagaron. Muna na ang gibutang sa atong kasing-kasing. Nadali na sa ato ang paghigugma sa Diyos. Dali na sa ato ang paghigugma sa atong isikatao. Kaya nga naman, tungod sa Holy Spirit nga naa sa atong sulod. Tungod sa Holy Spirit, ang maoy nagkakiya sa atong mga kinabuhi. Salamat mga igsoon. Naa ka. Alang sa tanan nga nagapaminaw, dili kini ingon nga sulagma, kundi plano ni sa Ginoo. O kabubuton sa Ginoo. Hallelujah. Praise the Lord. Gawas nun kita sa kinabuhi. Ang kaaway makapatay sa atong lawas. Apan dili nagayud siya makapatay sa atong kalag. Amen? Safe na kita. Diha kang Kristo. Bisan kining atong may kamatayon nga lawas, mabanhaw gihapon kini moabot ang panahon. Moabot man ang time nga kung dili pa mobalik si Kristo kung atong lawas, musurrender na gyud. Pero dili ta angay magkabalaka kaya naman, moabot ang panahon nga banhawon. Siya nga nagbanhaw kang Kristo gikan sa mga patay, mausab ang muhatag og kinabuhi sa atong lawas nga adunay kamatayon pinaagi sa iyahang balaang espiritu nga nagpuyo nga nihi kanato, ingon ang Roma 8:11. Amen. Siya nga nagpuyo sa atoa may muhatag sa atuang lawas og kinabuhi sa panahon nga moabot nga mobalik na si Kristo. Amen. Unya tungod kay espiritu sa Dios, ingon ang Roma 8:11, unya tungod kay espiritu sa Dios nga nagabanhaw kang Jesus anaa kaninyo, siya nga nagabanhaw kang Kristo mausab ang maghatag o kinabuhi sa inyong mga may kamatayon nga lawas. Buhaton niya kini pinaagi sa espiritu nga nagapuyo diha kaninyo. Amen. Kung naay espiritu nga nagpuyo sa ato, bala ang Holy Espiritu, dili ka may mahadlok. Maunay maghatag sa imong kusog, maunay maghatag sa imong gahom nga makapadayon ka, malig-on ka sa pagpangalagad sa atong buhi nga Dios. Amen. Praise God. Kita sa tinuod ng mga igsoon, kita ang pinaka gawas nun sa tanang tao sa tibuok kalibutan. Kita nga adunay Kristo, kita nga gipuy-an sa Holy Spirit nga naman. Naa nagpuyo ang Dios sa atong kinabuhi. Naa ang Dios nagahari sa imong sulod, nagapuyo sa imong sulod. Amen. Dili gayud magkamali ang Biblia kung para asa kini nga kagawasan. Gitawag ka para sa kagawasan. Amen. Gitawag ka para sa kagawasan. Nianhi si Kristo sa kalibutan, gipuy-an niya ang kalibutanon nga lawas. Nagpakamatay siya sa cross, gibayran niya ang tanan natong sala. Ang sala nga inay kita unta ang magantos, apan gikuha niya ug iyahang gisakripisyuhan didto sa cross uban ang gugma kanato. Amen. Muna igsuon, kita ang pinakagawas nun. Muna ang Biblia, wala siya nagkamali nga ang kagawasan ihatag niya sa ato. Pero kanang kagawasan igsuon, ayaw lang gamita para sa imong unod. Ayaw himuang oportunidad para sa imong unod. Apan gamita ang kagawasan, pinaagi sa gugma, alagari, tabangi, liguna, ang imong mga kaigsuonan sa pagtuo. Even niining mga panghitabo karon, magniligunay ang mga anak sa Dios, magtinabangay ang mga anak sa Dios. Amen. Magdinasigay ang mga anak sa Dios. Kaya nga naman, maulang na ang angay na itong mabuhat sa atong mga kaigsuonan. Mauna ang kaya nato, especially sa ato karon, atong ginabuhat is mag-live na lang tungod sa ginamando sa atong mayor
nga iwasan sa ang gathering, pag-ipon sa mga daghang tao tungod sa coronavirus. Ingon sila, ingon si pastor kagabi, ingon siya, ang inkob, ang novel coronavirus is, kung imo siyang tanawon sa iyang abbreviation nga inkob, murabag ang gibuhat ni Satanas is aron pakaulawan ang mga mga anak sa Dios. Gibuhat ni Satanas, ingon si Satanas, buhaton ako ni nga virus aron ang mga Kristohanon, aron ang mga tao mugundang sa panagtigom, aron ang mga tao magundang sa pag-abot, aron sa pagsimba sa ilahang Dios. Kung imong tan-aon ba sa kinabuhi ni Jesus sa una, kung atong itandi, mauni ang nahitabo kay Jesus. Sa diha nga si Jesus nagwali sa tibuok kalibutan sa iyahang panahon, unsa may gibuhat sa kaaway, iya siyang gipatapatay, iyahang gipadakop, kay nagtuo siya sa diha nga mapatay niya si Jesus. Ingon siya, madaugon siya, pero wala mo kay balaw igsoon nga nahimong madaugon si Kristo tungod sa iyang kamatayon. Nga naman, tungod sa iyang kamatayon kitang tanan luwas, tungod sa iyang kamatayon kita madaugon, tungod sa iyang kamatayon kita malahutayon, ug naay kasiguruhan sa tong kinabuhi. Mao na ang gibuhat ni Kristo dito sa cross. Ingon si Satanas karon, okay, gibuhat na nako, tan-awa ang kalibutan, madaugon ko, malampuson ko kay nganuman, ning undang sila sa panagtigom, ning undang sila. Pero wala kabalo si Satanas igsoon nga sa karon nga panahon ang kalibutan inay mahadlok, wala hinuon. Ingon sa akong nabasa sa social media, sa Facebook, ingon sila, salamat coronavirus, kay nganuman ang akong bana nga palahubog karon tungod sa coronavirus, wala na ning inom. Akong bana nga laagan, wala na, nagpundo na sa balay. Ang akong asawa nga chismosa nga tuwa sa silingan magpuyo, karon naa na sa balay. Ang akong anak nga badlungon nga dili mapuyo og balay, magsigi og adto og kompyuteran, karon naa na sa balay. Ang akong mga anak nga dili mukaon og gulay, kaniadto apan karon mukaon na og gulay, kay ingon ang DOH dapat inyong ligunon ang inyong health, pakauna og gulay, vitamin C para ligon. Daghan kaayo. Mayngon sila, Lord, salamat coronavirus, kay nga naman kung dili tungod sa imuha, wala mi isa ka bulan nga manglimpyo sa among balay. Ang among balay gubot kaayo kaniadto apan karon tungod sa coronavirus, ang among balay limpyo, arrange. Ug sa una, sa wala pang coronavirus, ang akong pamilya nagkatubuag sa, ang akong pamilya walay panahon sa usa-usa. Pero tungod sa coronavirus, nahimo kaming nagkahiusa kami sa pagdaig sa Ginoo. Ingon sila, katong wala pa ang coronavirus, ang akong mga anak, akong pamilya, dili kabalo mo ampo. Pero tungod sa coronavirus, nahimong mainampuon ang akong mga anak. Nahimong madinaykon ang akong mga anak. Tanawa igsoon, unsa ang kamaayo sa Ginoo. Ingon ang pulong sa Ginoo, all things work together for good. Bisan unsa nga mga problema nga moabot sa kalibutan, bisan unsa nga mga pag-antos, paglutos moabot sa kalibutan, maghatag nagkaayuhan, especially sa mga anak sa Ginoo. Maghatag nagkalig-on sa mga anak sa Ginoo. Maghatag nagkadaugan sa mga anak sa Ginoo. Muna ang Dios. Kung ingon sila, kung wais si Satanas, mas wais ang atong Dios. Nga naman, isahan gihapon si Satanas. Kung sa panahon ni Jesus na isahan si Satanas, sa karon nga panahon na isahan si Satanas, wala man ta nag-ipon, wala man ta nag-gather together, pero ang atong kinabuhi, ang atong hunang-huna, ang atong kasing-kasing naa sa Ginoo. Naghiusa gihapon kita pinaagi sa social media, gipapaspas sa Ginoo ang social media aron atong magamit sa kaulahian nga magkatigom gihapon ta, magkadungganay gihapon ta, magkahiusa gihapon ta sa panihapon sa Ginoo, magkahiusa gihapon ta sa pagdaig, magkahiusa gihapon ta sa pagpasalamat sa atong buhi nga Dios. Hallelujah. Makaingon ka na, Lord, kamaayo gid nimo, kamahigugmaon gid nimo, inana ka nga Dios. Ingon ang Galatians chapter 5 verse 13, ingon siya, mga igsoon, kitawag kamo sa Dios aron mahimong gawas nun. Apan dili kamo maghunahuna nga gawas nun na kamo karon sa pagtuman sa inyong lawas nun kinaiya. Ang angay ninyong buhaton
maghigugmaay kamo ug magtinapangay. Amen? Praise the Lord. Ano lang ang ginadasig sa Ginoo? Mo nang dili taangay mahadlok o mapalaka kay gidaog na ni Kristo ang tanan dito sa cross. In Colossians chapter 2 verse 14 and 15, ngayon siya, may tulubagon unta kita sa Dios. Ani adto, wala pa namatay si Kristo, kita ang adunay tulubagon. Tungod kay wala nato matuman ang iyang mga kasugoan. Apan pinaagi sa pagpalansang ni Kristo sa cross, ipapas sa Dios ang listahan sa atong mga sala. O karon dili na kita silutan. Ingon ng Dios, ingon ang pulong sa Dios, dili ako nag-ingon ani, ang pulong sa Dios. Dito sa cross kipildi sa Dios ang mga espiritu nga nagahari ug may gahom. Kung gipildi na si Ginoo kaning coronavirus, dili angay ninyong kadlokan. Kaya naman, wala na nay gahom. Diha kaninyo. Kay kung dako ang coronavirus, mas dako ang Dios nga inyong gialagaran. Ayaw ninyo hunahuna ang coronavirus. Ayaw ninyo tun-i unsa ang sa tinuod lang. Dili nato dapat tun-an kung unsa kahadlok ang coronavirus. Kung dili imong tun-an kung unsa kagamhanan ang imong Dios, imong tun-an kung unsa kamaayo ang imong Dios, imong tun-an, imong istadihan kung unsa ang Dios nga imong gialagaran. Kung unsa siya ka may gugmaon sa imuha, kung unsa siya ka matinud-anon sa imuha, nga dili ug dili kaniya biyaan. Bisan unsay mahitabo sa kalibutan, dili ka pabayaan sa tumuhi nga Dios. Amen? Hallelujah! May nag-comment diri, tungod sa coronavirus, hingan siya, ang atong kalibutan nakaginawa sa pollution. Tinuod ba? Tinuod na siya nga naman ang tao ning undang na sa makahilayan, ang mga tao ning undang na uban sa sigarilyo, sa tanan, sa pagsunog ang uban. Grabe, nakarelax ang trabaho, ang mga kumpanya naga-close. Nga naman nagkahiusa sa balay, ang ginabuhat o sa nilang ginabuhat, naa sa pamilya, nagkadahig sa Dios, naghaampo. Muna ang dakong kalaogan. Amen? Praise the Lord. Hallelujah. Muna dili angay ng kadlukan. Ganaman, kay mianhi si Kristo aron paguba sa binuhatan ni Satanas. More than 2,000 years ago, dito sa cross, giguba na ni Kristo ang gahom ni Satanas. Giguba na niya ang power ni Satanas. Giguba na niya ang daotang binuhatan ni Satanas. Kung iyong basahon ang 1 John chapter 3 verse 8, ingat siya, apan ang tao nga nagapadayon sa pagpakasala, iyan ni Satanas. Kaya si Satanas nagpakasala, sukad pa sa sinugdanan. Tungod ni ana, ang anak sa Dios mianhi dinhi aron sa paguba sa binuhatan ni Satanas. Giguba na. Kanang coronavirus wala na gahom sa imuha. Dili na makapenetrate sa imuha. Dili na makadulot sa imuha nga naman. You are covered by the precious blood of Jesus. Amen. Gitabuna na ka. Kung sa Old Testament, ang angels of death wala ning agi sa mga Israelita tungod sa dugo nga gibutang nila sa ilang doorpost. Doorpost lang to ha. Unsa pa ka kita karon? Nga kita gihugasan sa dugo ni Kristo dito sa cross more than 2,000 years ago. Gibayran kita, gilimpyuhan kita, pinaagi sa hamili nga dugo ni Kristo. Sa kata, asay mas protected, sila or kita? Sila nga wala gipuy-an og Holy Spirit or kita nga naang Espiritu sa atong sulod? Kita ang pinaka-protected. Kita ang pinaka-blessed. Kita ang pinaka-bulahan. Amen? Nili angay magkadlok. Sa Biblia, kanang gitawag og rulers and authorities can refer to human governments. Apan kung natong basahon diha sa cross, si Kristo ang nagtanggal sa gahom sa mga nangulo ug naay otoridad ug gibutang ngadto sa kaulawan ug gidaog batok, nagdaog batok kanila. Adunay daotang gahom nga nagsamok sa kalibutan karon. Mao nay giingon sa Biblia na gitawag nato coronavirus. Okay. Atong basahon ang Ephesians chapter 6 verse 12, ingon siya diha. Kaya ang atong kaaway dili mga tao, kun dili
ang mga dautan nga espiritu nga nangulo ug anaa sa gahom. Kini sila nagahari sa kadautan nga anaa sa kalibutan ug anaa usab sila sa kawanangan. Muna tong kaaway karon. Dili tao, dili gobyerno. Ingan sila, ayaw ninyo undanga ang batasan sa panagtigom. Pero ang atong presidente, ang atong mayor, grabe ang ilahang pagmahal sa mga katawhan sa Pilipinas. Grabe ang ilahang pagmahal sa atoa. Maunay tinuod nga amahan o inahan sa atong nasod, si Mayor Sara o si Presidente Duterte. Nga naman, wala pagi kay nadunggantang nga apitted diri sa Davao, gipalockdown na ni Mayor Sara. Nga naman, dili siya gusto nga kung aduna may apektado, matakdan ang kadaghanan. Tungod kay dili niya kaya makita ang iyang mga katawhan mag-antos ni anak nga balatian. Muna, as Christians, as mga manununod ni Kristo, mahimo tang masinulundon kung unsa ang mando sa atong panggamhanan. Ingon ang Hebrews 11, sila gibutang diha sa ilang katungdanan kay ang Dios ang nagpili sa ilaha. Mga ato usab sila nga tumanon. Amen? Atong kaaway karon dili mga tao, espiritual. Anang tanan, ingon ang Biblia, gipildi na ni Kristo dito sa cross. Gikuhaan na naggahom, gidisarm na niya, wala na nagahom sa imuha, dili na makahilabot sa imuha, dili na niya kaya na mudaot sa imuha. Kaya naman, naa kay Kristo. Hallelujah. Katulos si Satanas gitawag og ruler of this world. Katulos siya gitawag ni Jesus og ruler of this world sa Biblia. Pero sa katapusang hugna sa iyang kinabuhi, miabot si Jesus og nagaingon. In John chapter 12 verse 31, ngayon siya, sukad karon, hukman na niya ang mga tao sa kalibutan, ug malupig na niya si Satanas nga mao ang nagagahom ni ining kalibutan. Ang kamatayon ni Kristo mao'y nagpasundayag sa kapildihan sa nagdumala sa kalibutan nga mao si Satanas. Ang kamatayon ni Kristo dito sa cross mao'y nagpasundayag sa atong kinabuhi, mao'y nagpasundayag sa kalibutan karon nga pildi na si Satanas. Wala na naigahom si Satanas nga mahilabot sa imuha. Dili na niya kaya nga mohilabot pa sa imong kinabuhi. Kaya nga naman, gidaog na ni Kristo dito sa cross. Amen? Sa kamatayon ni Kristo, God was canceling katong mga listahan sa atong utang. Laban ka na to. May mga listahan sa atong utang. Usa man to? Atong mga sala. Gikan sa atong pagkabata hangtod karon ug hangtod nga mobalik si Kristo. Nakalista na sa una. Pero ingon ang pulong sa Ginoo, iyahan ang gi-cancel, iyahang gi-iris, iyahang gipapas pinaagi sa iyang hamiling adugo. Kini gi-iris niya katong mga listahan nimo sa utang sa imong sala with its legal demands. In Colossians chapter 2 verse 14 imong mabasa ganina, giiris gitanggal ni Jesus pinaagi sa iyang pag-antos dito sa cross, pinaagi sa iyang pagsakripisyo dito sa cross para sa imuha ug sa ako. May tulubagon unta kita sa Dios. Ingon siya kanina sa Colossians chapter 2 verse 14. Tungod kay wala nato matuman ang iyang mga kasugan, apan pinaagi sa pagpalansang ni Kristo sa cross, ipapasa Dios ang listahan sa atong mga sala. O karon dili na kita silutan. Amen? Wala na silot sa imong igsoon kung naa kay Kristo. Wala na silot sa imong nagpaabot kung naa kay maayong relasyon ni Kristo. Amen? Praise the Lord. Kaya naman, gibayra na Kristo dito sa cross. Gi-erase, gipapas na sa Dios ang listahan sa tanan nimong mga sala. Wala na silot sa imong tungod sa gibuhat ni Kristo sa imong kinabuhi. Okay. Dili na makaukusa si Satanas sa mga katawsan sa Dios. Amen? Dili na siya makasumbong batok sa mga katawhan sa Dios. Kay gihinginlan na sa Ginoo ang tigsumbong. Paminawa unsa ang nahitabo niadtong namatay si Jesus. Mao kini ang pulong ni Apostol John. In Revelation chapter 12 verse 10, ingon siya, "Human niadto nadungog ko ang kusog nga tingog dito sa langit nga nagaingon. Karon miabot na ang panahon nga ang mga tao luwason na sa Dios.
gipadayag na niya karon ang iyang gahom ingon nga hari ug ang gahom ni Kristo nga iyang pinili kay gipalayas nagkikan sa langit ang tigpasangil sa atong mga igsuon sa pagtuo. Walay hunong ang iyang pagpasangil batok kanila ngadto sa atong Dios, pero unsa igsuon gipalayas na. Pinaagi sa kamatayon ni Kristo dito sa cross, gihugasan ang langit, gilimpyuhan ang langit, gilimpyuhan ang mga tao nga nagtuo, nagsalig kang Kristo. Wala na igahom si Satanas nga makapangdaot sa atoa. Wala na igahom si Satanas nga magpasangil sa atoa. Wala na igahom si Satanas nga makadaot sa atong kinabuhi. Karon diha kang Kristo, wala na itigsumbong nga mubarog patok sa mga katawhan sa Dios. Wala na. Tungod kay naa si Kristo ang atong tigpatiliwala. Hallelujah. In Romans chapter 8 verse 33 ingon siya, walay makaingon nga kitang tanan mga pinili sa Dios mga makasasala. Walay mga makaingon nga ang mga pinili sa Dios makasasala. Ang katong gitawag sa Dios makasasala. Nga naman, kay ang Dios nagayod ang nagaingon nga kita gipakamatarong na niya. Kung ang tao gipakamatarong sa Dios, walay tao sab nga makadaot sa iya. Walay tao nga makaingon nga dili ka maluwas. Nga naman, ang Dios ang nag-declare nga ikaw matarong. Ang Dios ang nag-declare nga ikaw ang ayan sa kaluwasan. Ang Dios ang nagtawag sa imuha. Ang Dios ang nangita og pamaagi para sa imuhang kaluwasan, para sa imuhang kadaugan, para sa imuhang kasiguruhan. Amen? Muna ang atong Dios. Mana mga igsoon, dili ug dili taangay mahadlok. Dili ug dili gyud taangay mabalaka sa bisan unsa nga mga panghitabo sa kalibutan. Kay ang Dios nga naa sa atoa, ang Dios nga nagbahal sa atoa, dili mo pasagad sa imuha, dili mo biya sa imuha, dili kaniya talikdan ni biyaan ingon siya. Amen. Ingon ang Biblia in Revelation chapter 3 verse 10 ingon siya, tungod kay gituman mo man ang akong sugo nga magmainantuson ka, ilikay ko ikaw sa mga katalagman nga moabot sa tibuok kalibutan aron sa pagsulay sa tanang mga tao. Igsoon, karong panahon na ayaw kadlok. Sunda lang ang giingon sa Ginoo. Antusa lang. Kung sa imo mga kasinatian karon, antusa lang. Duol lang sa Ginoo. Mateo 11:28, ayun siya, duol kamo kanako, kamong gibugatan. Kagaan ang akong yugo ug sayon kini nga dalon. Padayon, ayaw kahadlok, salig lang sa Ginoo, salig sa finished work ni Jesus dito sa cross. Kaya naman ingon siya, ilikay kaniya sa katalagman nga moabot sa tibuok kalibutan. Karon lang gini nahitabo igsoon sa tibuok kalibutan nga ang virus, grabe ang pagpamuhat niya. Pero hunahuna igsoon, isahan gihapon si Satanas. Isahan gihapon ang demonyo. Kaya nga naman, ang mga Kristohanon karon naa sa mga kabanayan, nakadaig sa Ginoo, nagapasalamat sa Ginoo, nagaampo sa Ginoo, nagkahiusa sa pagpasalamat o pagdaig sa atong buhay ng Diyos. Amen? Praise the Lord. God bless you. Huwag mag-aampo ta. Amahan na mo nga langit nun. Salamat ning matahom na adlawng Domingo sa imong pagkamaayo sa imong kinabuhi. Salamat sa imong grasya nga sa kanunay imong nabubo sa imong kinabuhi. Salamat sa imong mga pulong nga sa kanunay nagadasig kanamo nga dili magkahadlok nga magpadayon kay naa ka nga dili mo biya sa imong mga kinabuhi. Naa ka nga nagadasig kanunay sa imong mga kinabuhi. Ingon kasi mong pulong dili mo kami talikdan ni biyaan. Ingon kasi mong pulong imo kaming ilikay sa mga katalagman nga moabot sa kalibutan of Lord. Tungod sa imong pagdasig, Lord, mapadayonon kami, malahutayon kami sa pag-alagad diha kanimo. Dalaygon ka sa walay katapusan, pasalamatan ka in Jesus' name. Amen.